Hello again guys, welcome to a new video. And today's video mo tag sabaw guys, mahigop tag sabaw kay mura ko gi panugnaw guys ba, so sa matama guys sabaw nga spring rolls po guys ara guys oh. Kaya pag kuan isa guys pawa sa kuan guys ba, grabe itong panugnaw I don't know guys kung cup or cold or kana bitong gi kuan kag sipon or obo. Okay, let's eat. Sa spring rolls guys, spring rolls. Gabi pa niya siya guys, galaan akong kaminaw siguro nagtuog po, nakalimtan akong isara ang bintana niya kusukay uwan, tapos bugmurit po siya bugnaw guys. Tapos guys ako po sa butang nagduha ka hot sauce guys, baka matama po guys para sa lawas guys nga paningtong ta guys. Guys oh, sakto-sakto gini siya kayo guys, kay di ko lagi guys kalimbaw gi panugnaw guys, kining soup guys medium ni siya guys, affordable kayo guys. So siguro mga ano siya guys 8.50, tapos ang spring rolls upat na sa 11 o 12 Canadian dollars guys. So anak din ko guys, pasang mga ko lang panugnaw guys, higup yung sabaw guys guys oh. Sorry about that guys, so mga onday ta guys, nakalimtan na ako guys nga ako ang pasensya gyud kaya guys, kimurot ng lawas as you can see lahi ang akong tingog. And then thank you all for supporting my YouTube channel. And yeah, I start about couple of edit video, 3 edit video, but probably I would not stay at the pure vlogging for now guys. Spring rolls diba namay kay guys, so first time din siya nako guys mag-vlog ko ng gakapon guys. So siguro i-try na to next time kay tumaling mag-vlog guys, di mo ko ganahan magkaon, pero I try next time na kuan po siguro ko ng pagkaon na po itong i-vlog ko karon guys, ka lain ko ng lawas guys. So ang soup guys, so kuan siya ng soup guys, sa war wonton soup dami guys guys, nga mo ni usa sa akong paborito guys niya karon guys, na action na pug ko og paningot. So dili lang nato ni siguro dugagon guys, kaya akong ang gigabytes ang habilin guys, siguro mga 200 MB na lang. So ari na lang ta tutog guys, and then dada guys Mountain Dew ari na ta kutob. And then salamat kayo sa pagtanaw. I'll see you next time. Stay safe, stay calm, stay home, and thank you for watching guys. Peace out.